Man sa Miyerkules Santo, musugod na ta sa pinaka-importanteng adlaw. Kaya nang gitawag og Easter Triduum or Paschal Triduum. Kining Paschal Triduum or Easter Triduum is a very important celebration in the liturgical year. This is even more important sa kanang atong mga panaygon og Misa de Gallo. Nga naman, kining tulo ka adlaw mao gyud ni ang gitawag og the heart of in fact ang Easter Vigil mao man ang gitawag og the mother of all vigils. Pero ari ta mag-una sa Huwebes Santo. Sa tradisyon sa simbahan, gitawag ang Huwebes Santo og Maundy Thursday. Ha? Maundy Thursday. Unya, gikan ka na sa pinulungang Latin nga mandatum. Mandatum, buti pasabot, sugo. So a day mandate. Yes, Padre. Oo. Kingan lang nag Monday, Thursday, or Thursday nga gitagaan si Jesus og bag-ong sugo. Disa man naghihatag ni Jesus diha sa rito sa katapusang panihapon. Mao nga ang ebanghelyo pud ana, ako naghatag kaninyo og bag-ong sugo, paghigugma ay kamo, maingon nga ako nahigugma kaninyo. Unya sa ritual sa Huwebes Santo, sa misa sa katapusang panihapon, duha ka kasaulugan, Father F. man no, atong gisaulog. Number one is the institution of the priesthood. Ang pagkapari, no, the ordained priesthood. Nga diin gihatag na Hesus sa mga apostoles ang gahom nga sila mo'y mahimo nga mga puli niya isip magdumala sa simbahan nga iyang gitukod. And then ang iyang gitawag o mga successors ang mga obispo. Una ikaduha, ang gitawag og institution of the Eucharist nga gihulagway sa katapusang panihapon. Mao nga di mabuwag ni Father F kining katapusang panihapon kining maong mga elements. Number one, kining evening mass of the Lord's Supper na aning ritual sa washing of the feet of the disciples, 12 ka mga apostoles. Sa unang panahon, laki ra gyud ni. Kay laki raman ang mga apostoles. Wa man gi-account sa Bible o sa tradisyon sa simbahan nga dihay apostoles nga badge. But sa paglabay sa panahon, labi na itong nauso na itong mga sectoral representatives, dihay mga nanay, mga yugto o mga practices karon sa simbahan, ang himuon sa mga pari, gihimo naman po ni Pope Francis tingali o ni Pope Benedict, nga mga sectors ang panghugasan og tiil, timailhan sa pagpangalagad sa simbahan. Nanay mga bayi, nanay mga handicap, nanay mga piniriso o uban pa. But traditionally, 12 men yun ni, 12 men. Ikaduhang elemento ana pagpanghugas sa tiil, of course sod sa misa man kana, naay pagbalhin sa Santissimo. Na ibalhin ang Santissimo, mungiaw ang simbahan, mumingaw, ano makadungog tag mga traka, no, kanang di na bagtingon, ini ko maglorya, nanay mga traka nga maningog, magprosesyon sa Santissimo, Veil Ciborium. Naiuban pahinumdum po ni nato sa tumaisong pari ha, kay ang iprosesyon dyan sa liturgy dili gyud monstrance. No, dili monstrance. Kay angay man naghuli hour. Ang iprosesyon dyan nato mga fathers is Veil Ciborium. Ciborium na ay consecrated host na ay tabon, Ipahiluna na nato dito sa gitawag og altar of repose nga nailhan sa mga tiguang nga gitawag og Santissimo. Kasamay gihandom na to na Father F og mga igsuon, mao na ang tukaw ni Jesus dito sa tanaman sa Getsemani. Mga pahinumdum po nato sa mga parokya, mga lumilihok sa simbahan, magbisita iglesia may usahay, makabantay ta nga naay mga parokya nga ga-vigil o kanang pag-vigil sa Santissimo nga ga-prayer o common prayer. Rosaryo o kanang na city muraga nang istasyon sa cross nga na microphone. Actually, Father F, sa liturgy it's going to be a silent vigil. Yes. Silent vigil. So og ang Huwebes Santo makumpleto ko na ang misa sa katapusang panihapon, pagpanghugas sa tiil sa mga tinun-an, na ikaduha kadtong pagbalhin sa Santissimo ug ikatulo katong ritualization of the Last Supper. okay, Sadar. Gi-encourage gyud unta nato sa Last Supper labi na kana mga parises kadagko nga naa gyud ning katong gitawag og cedar meal
Unya upat ni ka-importante nga elemento sa panihapon Father F kay naiuban gong karon panihapon sa Last Supper kay di na bitupod conscious ubang mga lumilihok sa parokya. Butangan na diretsog pizza, butangag milk tea. Pakikaw dito katapusan panihapon sa Ginoo niya milk tea ang ibutang kay may uso. Upat ni ka-elemento ako dyan i-highlight. Number 1, the eating of the Passover lamb. Lamb o di magani kanding. Kanding, Sa Biblia gyud dito pa nihimuaman sa Egypt nila kanang karnero How about unya ang pagluto ana Father F is roasted over fire. Isugba kay dali man to sila. Dali man to sila. So dili himuon nga murag patungan ato og kanang nay pinza nga galingin ibutang na dili na mahimo. Sinugba gyud. Ikaduha, pan nga walay patubo. Pan nga walay patubo. Dili sliced bread. Dili loaf bread. Pan nga walay patubo. Ikaduha. Ikatulo is bitter herbs. Kanang mga pait nga, kanang katong pait nga mga sagbot. O gusto jud ang atong ritualization sa Last Supper na ani. O ikaupat kining drinking of the 4 cups of wine. Naman tay gihatag sa gabay, nasa gabay nang gihatag sa Diocesan Liturgical Guide, ato nang sundon og makaya. Pero mas labing maazo og ang mga putahe nga ibutang sa katapusan panihapon kanang naisimblan sa Jewish Passover meal. If we cannot complete it, at least dili bitaw dominante na mga secular food nga dili makapahinumdum nato sa unang panihapon sa mga apostoles. Okay.